Happy birthday, mahal na hari. Hoy! Balik rin kay Bugat! Kabalo naman siguro mo, unsay okasyon na to karon. Kabalo na kayo, mahal na hari. Imo ang natauhan, mahal na hari. Mayo. Kinsang pamilyahan naman pod ang muhalad og kinabuhi sa akong birthday. Ang pamilya ni Pining, mahal na hari. Pining. Unsay apelid daw? Kay basic parente di na pwede. Girsia, mahal na hari. Pining Garcia. Okay, dili na related sa akong pamilya. Ano sila, mahal na hari? Si Jack ug si Cole. Jakol, dool mo na ako. Kinsa man ninyo ana ihalad nako. Kanang iyang anak, mahal na hari. Dako kayo garbo sa among pamilya nga muhalad og kinabuhi sa imong birthday, mahal na hari. So kung mao, sugdi na ang seremonya. Andam na kayo, mahal na hari. Pahigdaan na ninyo ang halad kay sugda nato pag-ihaw. Anak na ko na. Anak na ko. Sugdi na pagbunal ang iyang ulo. Anak na ko na. Anak na ko na. Anak. Anak na ko na. Gusto man gaulang mo sa mana. Patay na na. Buhi-buhi pag yun, mahal na hari. Ihurutan ang kusog nimo. I-full blast. Masusunod, mahal na hari. Unsa marong na may gaagumod? Mura magnaay ganahan ni istorya? Bitaw, mahal na hari. Akong paminawon. Unsa daw kay ingon? Happy birthday daw, mahal na hari. Sige, salamat. Sige na. Susunod, mahal na hari. Anak na ko ni. Anak na ko ni. Anak na ko ni. Tikir kay bukat. Siyang bitaw? Australia. Pining kinanay ko. Girsia, mahal. Girsia. Pining Girsia. Girsia. Oh. Sanong malipayon. Play. What's up mga kamarang? Mag-shoutout later sa YouTube at tusog na. Hey! Ribico Pata. Pata? Oh. Hey! Bunda Channel. Tremel Estrada. Din. Shout out Displane Asuncion. Victorias Castillon. Laika Rodina. Imadel Francisco. Ruina Aguilar. So dinirtaman kay wa na ingat sa YouTube. So maura to tanan guys. So kung gusto mo magpa-shout out, so pag-faster mo og comment dire sa mga bagong video dire sa YouTube namo. O kaya mo kalimot og subscribe sa inyong mga ka-friends dira. So thanks for watching and God bless always. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out.